do this, do this, do this, do that, do that. Sige, ang katong memorize nga. Sige, ito nga John 3:16. Oh, sige. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Sabi, nakatabang ba siya sa life na ay Ginoo or sa man sa imong pinag- Dako kay siyang tabang kay nakakuan ko para maduol ko sa Ginoo. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, and whoever believes in him will not perish but have everlasting life. Amen. So, sa atong discipleship, nag-talk ta about God. Sa man yung masulti, sa feeling, sa imong kinabuhing lugar, help ba? Naka-help kay naganong nabot sa God o na balik nga akong pagkuhan sa pagampo. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, and whoever believes in him will not perish but have an everlasting life. Matabang ba siya sa imong life? Tako kay tabang kay anong katuon ko about Bible, God ug kuan spiritual. Experience sa discipleship. Dagan kog natunan dari and dili lang about knowing God kundi knowing the past through Him. Mapildi siya, Amen. whisper challenge ni. Kung mapildi siya, dili pa lugar kung muhawa. O, dili pa. Big. Sa'yo na. Magkuhan. Ako daog. Ay, kadaog. Ikaw magkuhan. Tagna. Dapat siya magkuhan. Ugan. Sama ni siya. Sama din. Magkuhan, pildi. Okay. Ge. One. Guwapo ko. Two. Guwapo ko? Three. Topic. Oh. Pildi, pildi. Pray. Pray. Wala. Dili. One. Two. Pray. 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 Nine. Twelve. Pray. Grip. Pray. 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 Oh! Tagna. Wait. Tulak pa. Okay. Ikuan gyud sa mong baba. Question. Winston. Ayaw, hawa. Di ara ka. Pag dilik, wrong iyang kwan. Jesus. Christian. Si Kriston. Christian na. 11. Christian. Pag any Yes, pagbag-o na. 1. Ha? Pagbag-o na. 4. Pagbag-o na. 5. May bag-o na. 7. Pagbag-o na. 8. Pagbag-o na. 10. May bag-o na. Pagbag-o na. 8 na. Wala na. Time is up. Mana? Time is up. Sa sunod, love it. Pagbago na. Wala pa na. Pagpag-on. Kami pa doon ni G. Hindi siya. Jesus Christ. Jesus Christ. Wow! Pick. Ano ako man? 1. Mas game, tingog. Bible! 3. Ginay, Good. ginay. Bible! 5. Bible? Oh!
nalingaw. Sama kayo na. So, mo ni amo ang request. Puntahan mo. Saan? Saan? Oh? Oh, dito na ang kampo ng Natulog, natulog. Hi guys, welcome to my vlog. Cleaning time. And today we are going to eat leftover. Wala po.